Salamat sa misahe sa mga awit. Oh Jesus, how He loves me. Kung dito kita sa dating, makikumbaga kita na ikumbag ito sa Ginoo. Kita dahil ito sa sitwasyon, sila nga. Makain ang pagbigyapan kita na grabe ang pag-igugma sa Ginoo. Ang pag-igugma sa Ginoo wala nag-base sa mga circumstances na negative. Ang iyang pag-igugma, ipakita niya sa iyang anak. Iyang iatag sa tuwa, namatay sa cross. Mawa ka na sa kanako ang pag-igugma sa Ginoo sa tuwa. Kinsa kita na dapat igugmaon sa Ginoo, kinsa kita dapat nga i-sacrifice ang iyang nabugtong anak. Parang lang kita makabaton o ma-reconcile, mapasikuli ang atong relasyon sa Ginoo. May usa ka text akong nadawat. Human sa pangitabo dito sa Leyte, may usa ka pastor na sa iyang nga pag search sa Bible o tungod sa iyang nakita sa resulta sa Bagyo ni Yolanda. Nakahimo siya o tulo, no? Three great reasons of calamities. Number one, nga hinungdan nga nung na-calamities tungod sa kinigilatawag nga idolatry and sexual perversion. Sa Old Testament, ang Ginoo nag-hukom yun at nag-judge sa mga tao nga nag-simba sa Diyos-Diyos. Sa life ni Aaron, sa diyan si Moses na dito sa Mount Sinai, pagbalik niya, naghimo sila o ilahang Ginoo. Tarang yung mga gold, ilang itapok, hihimo nila ng Ginoo. Mga Israelites nga nagsimba, no? Ikaw sa Yuta. Sa Sodom ang Gomora, sa dahil nakita si Ginoo, magkabi ng kadawatan ng tao, dahil na kayong bayo, no? Even ang angel, wala ang ipatawad. Nabisita ni isa gito? La. No? O sa Ginoo, yung sa Ginoo sila, ki-judge sila si Ginoo. Ay dito kung pinuntunod sa Facebook na may nagpalit ng mga gay, gi-count sila sa sinkhole. No? Ang Ginoo nag-angilay na pag-judge, no, sa mga tao na dautan. Deuteronomy 32:17, John, mga verses, no, Romans 1:18-32. Pero ikaduhan niya ang reason. Mawag niya nga pag-uwan sa iyong pulong. Ignoring God's call. Proverbs 1:20-23, then Jonah, gi-cite niya dito, ang si Jonah, no, tadiyang wala siya nagtubag ngayon sa tawag sa Ginoo. Dagan ka ng mga Kristuhanon nga nagkatulog o wala nagahimo sa ilang atag-satag sa kamang buluhton. Now, kung tanaw na ito kining tanan, maybe tinuod o nakahimo ako o siguro sa ako nga pag-evaluate mga reason. No? Gikan sa Pablo gera sa sambang nga baha then karon Yolanda na pa grabing mga calamities na unsa man ang unsa man ni ang buot pasabot sa tanan ng mga tao dili lang sa pipila ka mga tao kundi sa tanan now to all the wicked sa tanan ng mga idolatros mga tao nga nagapadayon sa pagpakasala, dili willing sa pag-depend, pero sa kawa, it was a judgment sa Ginoo. Judgment din siya. To all the faithful Christians over there sa Lipi, o sa tanan ng Latikuhan, sa tanan ng mga faithful Christian, maybe it was a testing and trials. Diatistingan ang ilang pagtuo dito, no? Para sila magtindog ng padayon sa pagpangalagad sa Ginoo.
to the unfaithful Christian. Doon ang klase ng Kristohan, faithful and unfaithful. It was a reminders, judgment, wake up call sa tambalan. No? Wake up call para sa tanan ng mga Kristohan, mga unfaithful ang Kristohan. Then, to all of us here sa Davao, Panabo, nga wala na kaagin ni Ana. Unsa minisya para sa tuwa. Now, musa na si Jesus Christ din sa Luke chapter 13. Nayo sa ka istorya din hi na ingon sa din sa Luke chapter 13 that there were some present at that time who told Jesus about the Galileans' blood Pilate had mixed with their sacrifices. Jesus answered, "Do you think that these Galileans were worse sinners than all the other Galileans because they suffered this day? I tell you no, but unless you repent, you too will all perish." Then verse 4, "Or those 18 who died in the tower in Siloam fell on them. Do you think they were more guilty than all the others living in Jerusalem? I tell you no, but unless you repent, you too will all perish." Okay, kung kita nga righteous, kita din tungod kay wala kita nag-agi niya na, siguro sila dito makasasala tungod kay grabe ang ilang nagyan. No, dili kita makaingon niya na. Kita din hinga mga Kristohanon. Ang Ginoo naghatag pa ang chance sa tuwa sa pag-repent, pagsunod sa iyang kabubuton, no? Maging matinumanong pagyod sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Dili magtulog-tulog sa bulaton sa Ginoo. Be faithful. Dili, wala na tayong karon nga magbinulakbol, no? O ingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter 24, "When you hear wars, earthquakes, false prophets," nagdana kay mga false prophets karon, false teachers, ang susi sa pulong sa Ginoo nagakainay-inay na o kining katuman. Pero ingon siya, dili pa na si Mao. That is the beginning. Paghapit na mag-abot ang anak sa Ginoo. Pero ang pagbalik sa anak, ang pagbalik sa anak sa Ginoo sama sa time ni Noe. Nga wala na ganun muna na ubalik ang Ginoo. Mao ka na siya, ang siya din be watchful, be ready. Ganun ay sa pag sa ito ang Christian life. Kaya hindi tayo ubalik ang Ginoo. O gayon nga kung magbalik ang Ginoo, makaplagan na niya matinumanan o naan sa bulatong sa Ginoo. Mawala na ka sa gawas. Now, Christian life is never a bed of roses. Dili kini si ay, even though we live the life of faith, nagatuo kita, gibutan na ito ang ito nga pagtuo din ha, sa person ni Jesus Christ. Even though Christ is all and all, wala tayong makulang sa tuwa kung nasa sa tuwa, sufficient to every need. But life is never just comfortable sa tuwa ng mga Kristohanon. Always, adunay problema, testing sa atua. No? Ugmao ka na siya ang realidad ng atong atubangon, mga Kristohanon. Not only sa ito ang mga Kristohanon, kundi sa time ni Habakuk, maukinin siya ang problema sa mga Israelites. Problem na ginatubang ni Habakuk o ang rason nga nung dili magundang ang problem because si Satan active 24 hours, no? Nga nag-desire sa pag-tempt sa tuwa, sa paghimog sa na. Pag mo kini ang kulong siguro nag-advise ka na ito, nag-assulti ka na ito, be watchful, be ready ka nunay sa mga technique ni Satan. Mo ka na siya ang desire sa tuwa. Doubt din na sa Ginoo. Doubt sa gugma sa Ginoo. Doubt sa pag-care sa Ginoo sa tuwa ko galingon. Pag mo ka na siya, even ang mga tinuod ng Kristohanon, iuyog, no? Nini. No, kung magtanaw kita ngayon sa palibot,
sa tuwang kalibutan, ato na mga disorder, no? May mga change climate. Dili kitang hibulong yun eh. War, famine. Kaya kaya ang padala ang Ginoo kini gutom, no? No? Kalit lang ipadala niya ang bag-ubag, ipaguman, gutom na yung mga tao. Bago ka lang siya. Kung mag-remind ang Ginoo, mag-judge sa Ginoo sa mga magkasasala. Diseases. Dahil kayong mga sakit ka nung nagkapanggawa. Suffering, sorrow, death. No? Constant problem na ito na makita ka. Denial. Sa kining pulong sa Ginoo. Natuloy sa pulong sa Ginoo, but denial. Sa pagka-Ginoo ni Jesus Christ. Huwag dagan na kayo kina, nga magkita na nato pero huwag mo ka na siyang isyo ka nga panahon. Is God really God? Why is God allowing it? No? Ganun gi-allow kininiya sa atua? Ganun gi-allow kininiya sa karoon ng panahon? Or siguro mga question kita sa atong pagbilingon, Lord, ganun gi-allow ninyo mo sa kuwani? Faithful ko si Muha? Kung saan man akong nahimong kasala si Muha? Kung saan akong nahimong anong taniwala sa akong magkapagkamatinumanong sa pagpangalagod din na kanimo naghahatag ko sa tanan, pero nga nung gialaw kinini mo sa kuha, nga sakit, nga nung gialaw kinini mo nga testing sa akong kabalingon. Kabalumong ka na ang question, dili lang kita ang maka-question na na. Sa time ni Habakkuk, i-question ka na niya sa Ginoo. Nakita niya ang violence. Kung nakita niya nga daw ang Ginoo, wala, murug 1,000 kilometers away. Dili niya ma-feel ang Ginoo, dili niya ma-feel ang pag-taker sa Ginoo. O gi-question kini ni Habakkuk dinhi sa Habakkuk chapter 1, no? Umaw kini sa dinhi. Ingon siya din, "How long, O Lord, must I call for help but you do not listen? Or cry out to your violence but you do not save? Why do you make me look at injustice? Why do you tolerate wrong? Destruction and violence are before me. There is strife and conflict abounds. Corruption. Ang law, wala na serve mayo." Dili lang ka na nato makita karon. Sa atong panahon, kundi sa time ni Habakkuk, nakita ka na niya. O makita na ito, ha? Kana ang mga problema, nag-resigot ka na siya sa plano sa Ginoo. May kinintanan. Ang plano sa Ginoo, kung sa katapusan, ng mag-team out ang kingdom sa Ginoo. Plano o nakinisya yung plano ang tanan. Now, usahay, ang ito panglantaw sa pulong sa Ginoo is a textbook on salvation. No? Yes, note ka na siya. Pero kabalo mo ang pulong sa Ginoo, the word of God's purpose is the entire destiny of the world. No? The word of God in total revelation is concerned with the entire world, its condition and its destiny. O kung tanaw, basahan na tutunan at ang pulong si Ginoo, maukini siya ang may tabo, maukini siya ang matabo someday, o ato na kana siya nga nang ma-feel karon. No? Nga nagakahinahina fulfill ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Makita nato dinhi ang history o ang divine plan sa Ginoo sa kalibutan nga kining tanan muagi o kining tanan ang kingdom sa Ginoo. Kung si Jesus Christ mao mag-lead, no? Siya mahimo nga king sa tibuok nga kalibutan. Pero si Habakkuk, kung tanaan ito, nagkalibog siya, "Lord, kung saan ni siya?" Mungkin niya ang problema ni Habakkuk. Now, kung narap sa time ni Habakkuk, ang mga Israelites, nagkabakslide, kung hindi kinisya bako, kung kay, since sa pagkuha pa ni Moses sa mga Israelites doon sa Egypt, ang ilang kinabuhi sama sa gulong. No? Nga nasi babaw, pag nasi babaw, kalintan nilang Ginoo, nasi lalong silang Ginoo, magpadala na puro mga
kalaban. Tawag mo sab sila sa Ginoo. Ang Ginoo mo na siya nga na yung mga judges. Judge, no? Antod nga ang mga Israelites, Lord, ako ba yung mga nation, na sila'y king, kami wala ni king. Ngunta ang ilang king, mawang Ginoo. Pero gusto din nila na sila makita ang king. No? Ngayon lang mahikap, ilang matanaw, dili sila kontento sa Ginoo ng ilang king. Mauno kini nga mga Israelites na ngayon sila king, o ang first king nila. Mausi, kinsa man? King Saul. King Saul. Wala rin mo at ang Ginoo siya nga kasing-kasing. So, maupili siya ang background, maupili siya ang kinabuhi sa mga Israelites. Nabini ang idolatry. Bago ang mga generation mo tumanong po, nakalimot sila sa Ginoo, humsimpa na sabi sila, Diyos, Diyos. Then, ang Ginoo magpadala ng usap o kalamidad sa ila. So, kung saan sitwasyon din sa time nga ba ko? Sin, morality, vice, rampant. Government were slack and indolent. Dishonesty, no? O ginis, yabog, a man of God. Nagahangit sa Ginoo. Ang yan kasing-kasing nagdugo, no? Nagahilak before sa Ginoo. O nagapestion sa Ginoo. Lord, nanong i-allow kinini mo sa mga imong mga pinili. Nasay kita nga mo kinisya ang prayer ni Habakuk. Nasa prayer ng gusto niya ng himuon sa Ginoo. Lord, muni dapat ni mga muni ang ako ang prayers sa Ginoo. Sa verses 1-4, ayun nga si Habakuk nag-desire siya na mo kinisya ang may tabo, no? Pero lahi ang pamaagi sa gusto ni Habakuk. Ang ways sa Ginoo o ang ways sa tao lahi. Usahay na kita'y ways na gustong himuon sa Ginoo sa tuwa. Pero ang pagliyok sa Ginoo lahi, no? Kung usahay mo ka na siya na hindi na tumasabtan. Tungod kay ang gusto nato, na mo gini siya ang may tabo, o mo gini siya ang himuon sa Ginoo, pero ang Ginoo natin ay lahing na plano na himuon. Siya ba kung nag-question siya, why is God inactive? Why does God not hear his cry, my cry? Lalo man ang Ginoo, wala siya nag-answer sa maong na pamaagi. Nanong lahi man ang iyang na pamaagi, no? Tungod kay makita na ito din ni na ang Ginoo, ano na siya yung lahi na pamaagi. Natanong, tulog ka butang. May tungod sa ways sa Ginoo, no? We are going to learn three great truths about the way God acts, no? Sa kinabuhi, sa time ni Habakuk, ug sa ito ang time karon. O kahit na ito kini nga ma-apply sa ito ang present life as a Christian. Sa time ni Habakuk ug sa time na ito karon, walay kalainan. Problems na. Now, unsa ang Ginoo, unsa man ang mga pamaagi sa Ginoo? Ayaw nga ito kinisya nga masagtan. Number one din eh, makita na ito is, God's ways are mysterious. God's ways are mysterious. Mysterioso? Usahay, gini kita kasabot, dili na ito masagtan, no? Now, in what area, God is mysterious? Number one, his action is mysterious. It is strange how that God is silent in very serious circumstances. Nag-question siya, Habakuk, Lord, asa man ka? Ang Ginoo wala nagatubag siya. Nga nung gi-allow ni mo nga Israel mag-undergo ni ini. Nga nung gi-allow ni mo nga na yung mga false prophets. Nga nung gi-allow ni mo mag-kining tanan. May tabo sa kuha o sa mga Israelites. Maka-question kita, nga nung gi-allow ni mo kinisya sa among church. Nga nung karoon ng panahon, adunay liberalism. Nga nung karoon ng panahon, gi-allow kinini mong kini mga false teachers. Nga nag-claim na sila anak ni mo.
Ngayon na Lord, gini nga mga tao, imong ikinatan o patyo na lang, no? Para dili magkapasilaag sa mga tao. O ang nasa TV ng mga tao na nagawali sa pulong sa Ginoo, katapagin ng mga kulto, no? Kung itong mga naas sa kamatuhuran, wala ibayan. Pero gini nga mga tao, mga nag-preach, no? Sa mga piki o nung naanad din ha. Mag-vision kita nga nung di-alaw ka ni Lord, ngunta kung wala ka na sila, ang mga tao dili mabutaan sa kamatuuran. Ngunta kami na lang imong ginimuan o dako kayo ang registration, TV station, para mawani sa tibong kakalibutan ng mga pulong. Pumaw ka na siya ang kamatuuran. In the last days, false teachers, nag-claim na sila si Jesus Christ. No? Pagmaw ka na siya sa katapusan ng mga atlaw. Then, mag-question kita sa itong pabalingon. Lord, na nung wala ka nagtubag sa akin mapag-ampo, nga faithful mo tatusin mo ha. Tungod kayo makita na to, ang action sa Ginoo, Mr. Yusuf. Na mo kinisya na itong gusto mo ta, himuon. Pero ang Ginoo, nasa ilain nga, plano. Lord, ganun wala ka nag-ayos sa itong sakit. Gamahanan ba ka? Ang inong pulong na resulting na powerful ka, pero nga naman nga wala ang binisi kayuhan. Dili ang kapasabtan ka ng plano sa Ginoo, pero man yan na, nasaid ko Ginoo, ang Ginoo mag-reveal na sa atuwa. Dahil ikaduhan din, not only his action is mysterious, but his unexpected providences are mysterious. Kung mawakin siya ang nakita ni Habakkuk dinhi, no? Nga sometimes ang Ginoo naghatag o kini ginatawag na unexpected answer to our prayers, no? O si Habakkuk nag-pray, kadugay niya nag-pray, then suddenly ang Ginoo nag-answer siya ang prayer. Pero kabalo mo, ang tubag sa Ginoo, he was not answering the way Habakkuk wanted him. Ang pag-answer sa Ginoo siya, sa iyang prayer, dili sa iyang gusto na may tabo. Noong nasa kita nga si Habakkuk, untaan niya ang gusto mo, kini siya. Nga Lord, kini nga mga tao, they need revival. Nga ma-revive sila. Nga dili na sila musimba sa mga idols. Dahil kaya doon, gusto ni Habakkuk nga kini nga mga tao iyang ipabalikon, no? Nga magbalik siya sa tama nga dalan o magsimba sa tinuod nga Ginoo. Then gusto niya nga Lord, i-remind kini mga tao, panisikin ang mga tao para mabalik o magsimba sa imo ha, dili sa mga idols. Pero ang Ginoo, ito na ilayang kaplano sa mga Israelites. Now, si John Newton. One time to siya, kinabuhi, nag-pray siya o kinigilatawag, mahitungod siya ang spiritual life, no? Gusto siya nga mas makabalo pag yun, deeper sa Ginoo. Nag-hilak siya, nga masabta niya ang pulong sa Ginoo. O gusto niya nga maka-experience siya o kining naagi sa taas, no? Spiritually. Kabalo mo, unsa ang iyang nagtabo sa iyang prayer. Instead, gabaw ka na siya ang iyang makuha sa Ginoo. Kita experience siya sa Ginoo. O grabe ng mga trials. It seems ba na ang Ginoo, langyo kayo siya. Dili niya maabot, dili niya ma-feel, dili niya dili niya maabot ang Ginoo. Tungod kay, langyo kayo ang Ginoo. Then, mura siya, gi-abandon dito kang Satan. Yatag sa kang Satan. But later on, nasagta niya na human sa iyong suffering, ang lesson niya nasagta na ang Ginoo nagalaw ang suffering pagkahuman niya na mawang glory, no? Sa usa ka tao. Mawa na siya ang basic principle sa pulong sa Ginoo. Suffering always precedes glory. Suffering always precedes glory.
Oh, nakita yung mga motos, no? Sa tuwang kabalingon. Sa mga ng mga grupo, ng mga moto. Sa mga army, ang ilang moto. Pag mabalik sila ang ilang moto. Obey first before you complain. Sa mga security guard, no ID, no entry. Sa Marines, no pain, no glory. Pabalik siya sa Marine. No pain, no glory. And wise in a dimension of education until he had sacrificed hours and hours and hours of careful study. No man becomes a well-trained athlete who performs well at the big moment unless he is disciplined and sacrificed throughout the hours and hours that nobody saw. Yung pa nila si Jordan, isa, nasa sila ng balay, sayang buwan ko na si Rain. Sayang buwan ko. Every day, nag-asyang sa 100 times. Mawag ka na siya ang resulta sa discipline, ng pain. Usay dili kita mo magusto og pag-antos, no? Pipila ka rato din nga nga praise again, oh Lord. Unsam niya kong kinabuhi, wala ko ni trials, wala may pagsulay. Please, hatagi ko og pagsulay sa mong kinabuhi. Nag-praise kita niya na, pray kita nga ang Ginoo magpadala o testing, suffering sa akong kinabuhi. Wala kita nag-pray na ba? Ako, wala ko nag-pray niya na. Wala ko nag-testing niya na. Unsa kasagaran na ito ang prayer? Lord, protect me, keep me safe, provide, bless our home, bantahin me, unsa pa? Himuani Lord, mao kini siya. Diba? Mao ka na itong prayer. Kanunay sa ito ang kagalingon. You never get down and pray nga Lord, nagay ko suffering sa akong kinabuhi. Now, diman na ito, Christians, mawag na siya ang biblical principle sa pulong sa Ginoo. Suffering always precedes glory. Kung dili kita dapat nga mag-question sa Ginoo, nga nung nag-abot ka na siya sa akong kinabuhi. Kung dili kita mag-question, nga nung nag-abot ini siya ka na ito karun, tungod kay after nini, ang glory reveal sa Ginoo. Umawakin niya ang mga Israelites, nag-suffer sila. Tugod someday, i-glorify sila sa Ginoo. Ang Messiah, Jesus Christ, mag-reign for 1,000 years. Then, after the suffering, they're going to have a glory na wala na ipag-antos. Pausapin niya sa church, no? Before ang church i-glorify sa Ginoo, adun ay suffering nga pag i-undergo sa church, no? Kung mawag kini siya karon sa tuwang panahon karon. Mawag ka na siya nga, dili kita matingala. Ngano nag-abot kini siya ka na ito karon. Ngano walay kaninaw. Usaya na itong prayer, Lord, hatagi kami o kaninaw. No? Unta, wala na igubot, wala na igira. Dili ka na siya may tabo, higala. Kabalo mo kung saan itong prayer, unta, Lord, ihatag ang peace nga sa kasing-kasing. Peace talk sa between sa MI o sa or sa MN or sa government or sa ban ka mga nasod. Makabaton lang kita peace, tinuod nga peace. Kung si Jesus Christ mo ang president na mag-reign dito sa Jerusalem. Kana lang ang time na makabaton o kalinaw at ibong kalibutan. Pero karon nga kaming ang iyong pagbalik, dili ka na ito, bato lang. Ang tinuod na peace, wala sa itong palibot, kundi nasa itong kasing-kasing. Kung mawag ka na nga, si Jesus Christ lang ang makabaton, huwag ka na siya nga tinuod-anay, nga kalinaw. Nag-pray kita, huwag wars, nga mag-end kining talang, dili ka na siya may tabo, nga mag-undang ang gera. Tungod kay before mag-anin si Jesus Christ, mabot ka na siya. Mag-pray kita nga wala na ibagyo. Ano na pa itulog kabagyo mo, kami mo, nagpadulong, no? Panabulo ito mag-agi. Dili ka na madalag simba ko. Nag-pray kita niya na, no?
dili ka na siya siguro dili ka na ma-realize. Tungod kay ingon pa ni Jesus Christ dinhi sa Matthew chapter 24. Makaingon kita nga grabe ang naagya na ko ng buruga balo mo. Sa Matthew chapter 24 giingon ni Jesus Christ dinha nga mas grabe gyud, mas grabe pa. Ang maabot, no? Before mag-anhi ang iyahang anak. No? So, mo kini siya, nga din ni, in verse 6, sa Habakkuk, I am raising up the Babylonians, that ruthless and impetuous people who sweep across the whole earth to these dwelling places, not their own. Ang Ginoo mag-grace siya sa Chaldeans. No? Pagkabalang ni Habakkuk ni, oh, unsa man ni Lord, dili ni mo akong expect na itubang niyo sa buwan. Naungalong kiniman. Huwag mo kini sa ikatulo na area na sa din asa mysterious ang Ginoo. His instrument is mysterious. Ang ginagamit sa Ginoo ng mga instrument sa pag-fulfill sa iyang plano sa hindi nila tumasabtan, ganun kini man ang igamit mo, Lord. No? A certain instrument is mysterious. O, may unang itag-Chaldean sa unang panahon, sa time ni Habakkuk or Babylonians, ginaghadlukan kini sila na grupo. Brutal, o din ni, kung basawa na to sa verses 5 to 10, binag-describe kung kinsa kini sila ng tao. Pagkabalo ni Habakkuk, ganong kiniman Lord. Chaldeans, Babylonians, inong gamiton sa pag-judge ninyong mga tao. Ang tubang niya na wala'y makabuhot sa Ginoo. Sometimes, di lang na tumasabdan. Bisan sa New Testament, or din sa Numbers chapter 22, Balaam, na, gigamit sa Ginoo ang asno. Hayop ng istorya sa kang Balaam. Gigamit sa Ginoo ito siya. In Isaiah chapter 44, verse 28, no? Isaiah 44, verse 28, ingon pa din ni, who says of Cyrus, he is my shepherd, and I will accomplish all that I please, he will say to Jerusalem, of Jerusalem, let it be rebuilt, and the temple, let its foundations be laid. God uses Cyrus sa pagbuhi, paghatag o kagawasan sa mga Israelites. Now, kinsa-kins siya, usang ka-pagan, pero gigamit si Ginoo. Ganun, hindi naman tanga, gigamit na si Ginoo, nga pagan na rin sila. No? Bawa ka na siya na ang instrument na ginagamit usahin sa Ginoo sa pag-fulfill siya ang plano, misteryoso. No? Dili na tumasabdan usahin. Pero kabala mo, ang usak ka tao na gamiton sa Ginoo na wala ka nagamit karon na makaingin ng grabe ka-strains, no? Kabala mo kinsa? Si Antichrist. Kabala mo, si Antichrist gamiton sa Ginoo sa Great Tribulation, sa pag-fulfill sa plano sa Ginoo sa kalibutan. Kinsa ka kini si Antichrist? Ang Pope? Si Obama, ha? Lipay ni si Obama, nasa kalimutong nga bulan. Nga sa Hawaii, ba ito? Sa state sa Amerika, nag-legal na ang pag-minyo sa both opposite, o kining one, same sex. Ganong lipay ni kayo siya niya? Dibilan lang ang state sa Amerika na illegal pa na siya. Pero may mga states na sa Amerika na illegal na ang pagminyo sa same sex. Wow! Grabe ka, immoral na ang kalibutan karon. No? Huwag ang Ginoo nagpapanahinay ng pakita sa mga pag-judge sa mga tao. Huwag maukin niyo siya na ang Ginoo magagamit sa kang Antichrist sa pag-fulfill sa iyang plano.
Kung ang instrument kay ginagamit niyang ginagamit o kanusay, dili na to ma-subtan. So, ang pamaagi sa Ginoo, His ways are mysterious. Second, tungod kaya ang misteryoso ang mga ways sa Ginoo, God's ways are misunderstood. No? Wala masabtan. Two different groups of people that misunderstood God's ways. Number one, God's ways misunderstood by godless religious people. Pag mawag niya siya itong mabasa din sa Matthew chapter 7, verse 21. Someday, ngayon siya na, Lord, Lord, nagawali kami si mga pulong. Kung sa isang ni Jesus Christ din na, depart from me, I never knew you. Wala ko kaila sa inyo. Mawag niya siya, tabot din sa Habakuk chapter 1, verse 5. Kining ng mga tao, mga Israelites, bililiyuso kini sila. Pero wala sila nagtuo sa plano si Ginoo. Wala sila nagtuo sa message sa Ginoo. No? Then sa Matthew chapter 21, pinaka-saddest parable sa Bible. Nga usa ka tao, tag-iya na si tag-iya dito, mag-ipa-ugman. Then nagpadala si siya ang servant na mauto'y mag-manage, maningil. Puro sa ilang himo, ipatay nila. Ikaduha, nagpadala na sa siya ng servant. Kung sa ilang himo, ipatay ako nila. Ingon ang tagiya, siguro ang akong anak akong ipag-ipatod. Ay, paatod ito. Kaya dilitin nila nila hilagtan. Puro sa himo nila, oh, kini anak ni tagiya. At anong patyo. Kung mawagin niya siya, nga nag-picture sa kang Jesus Christ. Nga wala nila gi-honor. No? Mokini siya ang mga tao na wala nagtuo sa ilaha. Kining mga tao, kung talaga sa Habakuk, nagtuo sila sa lie, no? Sa mga bakak, sa mga idol, kung kinsa ang father of lies, Satan. No? Nagtuo sila kang Satan. O mokini siya, no? Na ang Ginoo nag-warning sa tuwa, na ang Ginoo mag-hukom hindi nga mga tao. Then, number two, God's ways misunderstood by godless religious people, but number two, God's ways misunderstood by the world. In verse 11, in Habakkuk, kung sa gisulti din sa last verse, verse 11, yung isa din yun, then they shall pass like the wind and go on, guilty men whose own strength is their God. Now, kini ng mga tao, abi nila na wala nila masabtan ng Ginoo na gamit lang sa ilaha. O sa ilang mapagpildi sa mga Israelites, na silang kagulingon, wow, powerful kayo kami. Wala nila ma-recognize dahil na tungod sa Ginoo, tungod sa paggamit sila sa Ginoo, mahimo ka to nila. Kung bawang inisya ang kalibutan ka ron, no? Kung tanaw na to karon nga, panahon. After sa success, after sa tanan nga ng himo, naliptan nila ang Ginoo. Ang Ginoo ang naghatag kalam, ang Ginoo naghatag puso, ang Ginoo naghatag sa tanan para makumpris ka itong iya na gusto nga ipahimo. Kung mawagin siya na ang pamaagi sa Ginoo sa ibili ka ito sa tanan. Then ang last, number three, God's ways are moral and right. Ang Ginoo wala agad siya nagkapakyas. They are always moral. Right. No? In verse 6, inyong pa din ni sa Habakkuk. I am raising up the Babylonians, the ruthless and impetuous people who sweep across the whole earth to this dwelling place is not their own. I am raising up the Babylonians. Na makita natin din ni that God is the Lord of history. God was sovereign in creation. God is sovereign. Bisan pa dito sa Tower of Babel, sa pagpabulag sila, kaya dili na sila magkasinabot. Tinintanan ng mga butang, nahitabo, dili by accident. Part kini siya sa plano sa Ginoo.
Tungod kay ang Ginoo nakakita sa sinugdanan ug nakakita sa katapusan. In Ecclesiastes chapter 3, yung dinimsi si Solomon na a time sa pagigugma, a time to die, a time to weep, and a time to work. Sa Daniel chapter, or sa Daniel, natin na ang 70 weeks, no? Nga prophecy ni Daniel. Subot po sabot ang Ginoo na sa timetable nga makumplis ang iyang mga plano. O kining tanan, control sa Ginoo. Pero ang question, mo kini siya, unsa ang katapusan niini? Tungod kay ang Ginoo, mo kini siya na kini siya sa iyang mga plano. Unsa ang katapusan niini? Ang katapusan niini, mo kini siya Christians. It is the glorification of His kingdom. It is the glorification of His kingdom. God's redemptive history. Sa Old Testament was Israel. Sa New Testament was the church. Kita, kanasya. No? Kung ang desire sa Ginoo sa tuwa, itawag kita sa Ginoo, maging holy, set apart unto His name, ugmaw ka na siya ang iyong plano. Ang kingdom sa Ginoo, ugmaw ka na siya ang central sa history. Na si Jesus Christ, mao ang maghari. Ugmaw ka na siya ang principle na makita rin nila dato sa pulong sa Ginoo. So don't stumble. Don't worry sa mga nagapangita mo karon. Crisis, immorality, na-change climate, nagagrabi ang pagkamakasasala sa tao karon, no? Dili kita magkabalakan yan. If you are really a Christian, kung tinood ka hanak sa Ginoo, kung tinood ka nagdawat kang Jesus Christ, na yung mga personal manluwas, dili kita mabalakan yan, sinugdanan ng kanas yan. Mga sign na Ginoo hapit na magbalik. Now, ang question sa itong mga Kristohan nun, kung maabot ka na siya sa itong kinabuhi, unsa may relasyon nini sa gingarihan sa Ginoo? Unsa may buto sa buti ni sa Ginoo sa tuwa? Kung maabot kini siya sa tuwa? Sa tanan ng mga dili Kristohan nun, sa tanan nga na ni Adini, nga wala ka nakasiguro kung asa siya mo ato, wa kay kalinaw karon sa imong kaugalingon. Nagapangita ka o usa ka butang nga makasatisfy sa imuha. Ang makahatag niya na nga tinuod nga kalinaw sa tuwa mao si Jesus Christ. Ang atong pagdawat ug pagtuo sa iya. Kung naa si Jesus Christ atong kasing-kasing, makabaton kita o tinuod nga kalinaw nga dili mahatag sa kalimutan. Tinuod nga kalinaw. Gusto kita tinuod nga kalinaw? Then, sa mga Kristohanon, ihatag ka na para sa Ginoo. Kiningtanan, mga sign, o kiningtanan, mga pag-ukom sa Ginoo, kung sa katapusan na ini, ang gingarihan sa Ginoo, i-reveal niya, si Jesus Christ. Christ, mawari sa ito ang you see, kung ang kalibutan yung pa-interpreton sa kapag itabog karon sa ito ang palibot, dahil interpretation, no? As a matter of fact, I used to be a journalist, no? Nakoy classmate din eh. Yet, we took up mass communication and daghan o lahing-lahing commentary sa ato ang mga magsisilbiya, sa ato ang mga journalist, mga tigsuwag sa mga balita. But if we take a look at the Bible, it is clearer now kung unsa yun ay ang plano sa Dios. No? And so kita magkristohanon bulahan sa tanan, kinasayod kita that God will all work all things together for good to us who are called according to His purpose. So naging purpose ang Ginoo nga dili gyud matuis sa tawo, matuman gyud kini ang pangutana, sakay apil pa kita, uban pa kita ni anak nga kausa, ni anak nga katuyuan sa Ginoo. Kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, that purpose will be fulfilled too in your life. And so, ang ato karon igog response, no? Sa nindot, kaya yung mensahe sa pulong sa Dios, di na ito kalimtan usap. Ang paghatag sa atong mga ikapulo, tungod kay kini ang usasab sa saad sa Dios,
kanato pinagi na kita iyang pagapanalanginan. Matupad ini sa mga Malakias Kapitulo 3, versikulo 10, ingon din ni mga isoon, karoon naghatong ko kamong nasulayan ninyo ako, mukini ang ingon sa Ginoo. Dada ninyo ang tibuok ninyong ikapulo sa bodega sa templo aron may pagkaon niya sa ating templo. Kung himuon ninyo kini, padadaan ko kamo og ulan, og hatagan, og nang hinuprang mga panalangin. All that the Lord is asking from us is the 10%. That is His. Iya ka na. O di ka na nato ihikaw. Apil na sa atong mga pakisaan, faith promise, alang sa atong mga mission, o daghan pang love offering alang sa Ginoo. Tapos siya na halaran sa tanan na iyahang gihatag na panalangin ka na to. Ibalik na to karun ka niya. Igong pagpasalamat ta ang atong mga altogether, substance number one. Oh Lord, my